Hi guys, so mao ni siya ang atong part 3 sa topic nga magtiayong na ay problema. So karon atong mag-concentrate ta sa mga third party involved. So kani nga punto ba, wala ko kasabot pa sabta. Dili man sa ingon nga ni konsente ko. No? Dili sa ingon nga kinahanglan i-konsente siya or kaluyon siya. Pero lang gusto lang sa nako siguro nga mahibaw-an na biktima ba jud ang mga third party sa relationship nga ilang nasudlan. Kailangan mag-uban ang kanimang mga original diba o kaniyong mga original o mas nakalibutan niya. Ang ilang bana di ay bilang asawa nang ipakagiblain. So kaning mga bana o asawa nga nang ipakagiblain, ang ilang mga biktima po lay uban nga wala kahibaw sa no nga single. Uno, ya ito ninyo di ay na labi nagtagalag yung dati, no? Kasi iban nga nakibaw na bisag nakibaw na sila, ilan lang akong ipadayon. Ang akong wala kasabot nga kasabta polis. Nanong kinahanglan maginato makipag-involve sa mga tao ninyo. Nga daghan mo kayong tao sa kalibutan na pwede man tao, we have the freedom to choose, to pili. Kasi gusto na to. Nanong kinahanglan maginato nga pilion ang usa ka tao nga naday obligasyon sa kinabuhi. So, dili kayo na to ibutang sa atong muna siguro duga kay basta diretso na lang paana siguro ng tabo. Kaya ano wala, mula na magwala. In spite of nahibaw-an na nato, ipasakitan na ta sa mga original na asawa, igukod na ta, idemanda na ta, o sa bana, ipakihan na, ipapreso na. So nga, kinunganon magiging mabot sa mga nga punto na para pa may freedom para mugawas anak na sitwasyon. Kasagaran na ba sa may anak nga problema o sa mga tao na involved ng anak? Mo'y makaluluoy. Kaya naman, anak, dili mo kayo usa ka tawra ang kontra ninyo usa ka batalyon man. Pero, ako ang respeto man po sa anak ako dito. Nga sa inyong desisyon. Pero lang, ang wala ko kasabot pasabta ko, nganong mupili man pa sa usa ka desisyon, nakibaw ta daghan man nga ma-involve or daghan man ang masagutan. Ug ilang pinagkamo. Nga naman, at the end of the day, third party gihapon. So, wala di ako siya assurance kung ako na. So, di ba pwedeng di na lang? O kung naan naman ganit, di mo nakakasado. So, pwede pa ka mag-move on. Wala sa kamuto. Get out dayon, gawas dayon. Tapos, start a new beginning. Kung ato sa hisgutan ang gugma na ana din ang gugma, pero atong naon nga atong naasa ibabaw sa atong buhay. Ganahan din mo maglakaw sa usa ka mall, nga panagana mo. Ganahan din mo maglakaw sa usa ka area nga kuyawan mo. Nga tingin, no? Lumabot o kalit, syagitan mo, tirahan mo, bugnoon mo, man i-post dahil sa social media, nga man nahitabo ninyo. Ibalo ko nga dili mo ganahan na, o may taong gusto, anak. Pero lang, ang wala akong kasabot pa sa ko, ganon di man pwede likayan, o ganon di man pwede usbon, o ganon di man pwede na biyaan o maghimo o bagong kinabuhi. Para sa ikanundo. Pero kung moingon sad ta sa punto nga destiny man good, this bukasulti nga destiny na siguro di lang good sila, nya kamo beauty ay yun anak. Kaya ka na magugtong ato ng gamiton, excuses naman good na siya. Diba? So, halaga doon, para na ko opinion lang niya. Dili masagsa sa third party na maingon anak siya. Na siguro ko sa jud sa daan din ang tanang mga bana o asawa nga nang ipataglain uyab, nakibaw naman sila unta nga nang sila mga asawa o bana. Ayun. So, daghan kayo salamat. So, magkita-kita ta sa sunod na ito nga episode. Ayaw og kalimot sa pag-subscribe and then like and share. So, ayaw kalimot. So, daghan kayong salamat once again. This is Dion para sa Wala Akong Kasabot na Sabta ko YouTube channel. So, atangi ang atong mga sumusunod pa nga mga episode. I hope nagustuhan ninyo ang atong part 1, part 2, and this one, which is the part 3. Daghan salamat. Kita-kits sa sunod na ito nga video. Bye!